Unay daytan kaka 416 na mintakal nga ulbod page 2. Adda aya bonus yung Albert. Daa, makawan na yaman. Nukasta nakaawat ka nga rod. Tuon mo. Amin kami kada buros na plus kagudwa ka ba na bagas? Apay nga hindi lakay tawan mo. Nagasto na siguro na. Kung mo imbayad dito utang na. Sa bari na, dadamot yung sangkot na bagas yaw. Ayan na tabagas. Damagamakan nila kayo, maw. Aguray ka man tatawaga. Naglukon. Hello, Jester. Adamot ka nun na bonus mo kung bagas ngintid da. Alam ko na, Mike. Ni Albert. Ang alam na ka eh. Apay ayata nagtangkan tulbod mo. Awan nga. Anda. Awan ko na ka narunan. Naisugal mo siguro di kwarta. Nga madapay bagas ngintid da. Ayan na di bagas. At daya. Ay, ulbod ka talaga. In-off ko, ti cellphone ko, tamasurunak. Tano, di mo ko nasak ti ulbawd. Ipasakkan ka ti picture nila kayo, maw. Mawat iti bagas. Ay, ada picture na ka. Daa. Amin na ka ni ti bagas ka, tada selfie na. Nagpintas to pa ti selfie nila kayo, maw. Pero may ti pusing na. Naggayad ti isang na si ka. Ay, unay daytan kaka. Maray, ayusin ka, oh. Ada ta. Kita amaon. Ada ngagpaiso. Una yun ti kinaulbod ti asawa. Nagmayak pa tingursiit na nagpa-picture na igam na yung bagas. Nagsiga kayo dito. Oh, mga tikaan. Un Albert, ay pasensya ka na. Mawatang kabilya. Sige, parang ka pa. Aguray ka man. I-post ko iti story na iti picture na. Anakaimot iti bagas akagudwa ka ba? Kita man ti kinatangkang ti ulbod na. Unay dayta. Kumusta ngay, Mr. Ulbod? Apay maran bilya. Pagtripan nak marag. Tarupam. Apay nga milaya. Nag-Facebook kan? Ay, saan ko masangsang ura kita? Di bagas ngay nga rod. Saan ay nagsaritatan? Kat imbagak mo't nga awan. Hindi ka ulit. Abisto. Kat. Ano? Ulbod ka talaga. Lukas naman. Hindi. Lukat ang manday ta cellphone mo. Gulbod pa lang ganda dyan. Lukat ang ta cellphone mo. Takita umigyan ti historic. Darasem. Anya man ang timpos mo. Kita umitan. Tapno ma-surprise ka. Kita malangay. Oh. Siyak mo tayo tao. Kat. Na. Anyat katawa am ulbod. Maalam pa ilatag katawa. Di ka pa ilang mabainan. Oh. Nagwabak nito yan. Ay, say. Baka sinopresa ka lang, Mike. Ayan na di bagas. Ijay, Ijay! Ijay. Inaktolay. Langkong ka talaga. Planom siguro. Planom siguro ngila ko. Tapno da pagsugal kan pagbisyom. Sapay namin takil kang ulbod. Una na itang kaka. Maminsan pa'y ngulbudan na kay sinakan. Mike, mapay nga yakas tamot ng tisasawang bilya. Saan la asasawak? No di pa'y kat aramidak. Papanam, nakas tangarikan. Inak sa politika sukat mo. Kaya, Daytay mapangnamnamaan kan mapagpiaran ti sukat kukin ka. naitatidi mararamidan bakit. Tadakas na ita. Ay na, nagsao di saan adakas. Napunon di listaan ni Apo Diyos iti kinadod basol mo langgong. Saan mo, bakit? Sika, Mike.